Mga kaigsunan, mayong hapon kanatong tanan, mayong buntag para sa uban. O pasalamat sa Ginoong gitagaan tanyag panahon alang sa pagpamalandong. Kumusta ang atong kinabuhi, igsoon? Kumusta ang atong pagkinabuhi ning kalibutan? Igo na ba kanato nga manaway tagtao? Igo na ba na kanato nga magpasakit tagtao? Ha? Mga kaigsunan? Kaya yawin ninyo igsoon, sa kasagaran sa mga tao karon, once magkakita og unsa din ha, dayon panaway. No, mo na ginikinayas tao. Oh. Mo na ginikinaya siguro niya. Nga magkomentaryo, muhatag og mga dili maayo. Pero dili na mao ang pasabot sa Ginoo mga kaigsunan, no? Dili na kay ang gusto sa Ginoo higala nga tiunay gyud mabag-o ang imong kinabuhi, atong kinabuhi, no? Dili kay ang atong hunahuna maura na, no? Kung basahon nimo ang Biblia, kinahanglan atong siguruhon nga mahigugmaay ug maghigugmaay ta sa atong isig katao, no? Atong isig katao mahigugma ta, unya mutabang ta, o dili ta mohatag og mga side comments sa mga tao, no? Muna'y usag yun diya nga aton ta nga likayan. Pero usahay yun mga kaigsunan, magbawas-bawas man yun. Pero nagingon ang Biblia, unang Korinto 15:51, dunay iyang baghuon. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Gusto sa Ginoo mga igsoon nga, mabag-o ang atong kinabuhi. Mabag-o ang atong kinabuhi. Karon, naipangutana, unsa may pulos nganong gipakatao taning kalibutan na unsa may atong kapuslanan nga ni amantas kalibutan, no? Kita na to ang nindot nga mga views sa Ginoo gihatag timaan sa gugmas Ginoo, mga nindot nga mga hulagway nga nakita nato, nagtudlo kana mga kaigsuonan sa gugmas Ginoo. Nganong di man ta makakaton sa paghigugma sa atong isig katao? O na bag-o na tong gi-upload mga kaigsunan atong sa Facebook ay komentaryohan na yun, no? Pulong gani si Ginoo. Oh. Na personal attack pa, no? Say malingaw gani atong mga kaigsunan. Kaya wa gila ing lingaw. Wa gila ing lingaw. O na pero magmahay ra kay nakita na sa Ginoo ang tanan natong ginabuhat nga igsoon. Untano kanang angay natong hilabtan katupong kusog manghilabot sa ato. Pero kita gani nga dili manghilabot, ug dili gani siya manghilabot. Ayo hilabti kay ngano man aduna may mo sumbalik man sa imo nga ikaw na mahinuon nga way pulos nga dinhis kalibutan. Kaya ang imo lang yun nahuna nga magkatirada lang ka. Magkatirada lang ka. Pero, ayun mo kabalaka, kung suko sa inyo mga igsoon. Kay, kung nakasabot ko sa inyo, sabtan ako ang inyo nga mga buhat. Siguro, aduna na mo'y mga pagdumot, mga kaigsunan. Muna na yung ana. Pero, mintas sa pambalik Ginoo ato ng kuhaon. Kuhaon na to igsoon, kanang tanan nga mga babag sa atong kaluwasan. No? Kuhaon tanan. Ang pinakanindot ana nga atong susihon kanunay gyud ang atong kaugalingon. Kung naa pa bata ni Kristo sumala sa 2 Korinto 13:5. Susiha ang imong kaugalingon kung naa pa ba ka ni Kristo. Kay basig wala na ba? No? Basig wala na. Sige lang ta og kining pamatuod nya wa na dita sa Ginoo. Sayang lang mga kaigsoon, di ba? Sayang lang kayo. Karon ang Ginoo di naman gyud siya magdugay kay ang mga timailhan nga gisulti sa Mateo 24 na naman. Gubat, gutom, kamatay, katalagman sa tibuok kalibutan na naman tanan. Nya sa pamay atong maingon tag wala pa, no? Na nagyud lang siya mobalik. Muna nga iyahay taog paningkamot uban sa tabang sa Ginoo. Nga atong kinabuhi igsoon makunik dias Ginoo. Oh, makunik dias Ginoo igsoon. Mura na akong ipamangno sa tanan
Ya sa ato nga mga kaigsuonan nagtan-aw na ni atong video atong pag-uting guys kamatuoran. Ang ato lang igsuon niya mag-search lang ta kanunay, magsusi kung unsaon nato nga ma-change ang atong kinabuhi. Thank you very much. Ang